Para sa atong trending ni Bay. Una, siyempre, nay foreigner og Pinay nag-gym sila. Medyo ga-gym ni ang funny ko kabalo kung mag-uyab ba ni sila. Ang eksena ani sa gym. Nasa gym ni siya. Ayan oh, di ba? Foreigner, klaro, dagog lawas. Anaon ni mo, ni gito doon niya ang Pinay, anaon ni mo. Ana ha, sige. O ikaw dire, lingkod. Medyo Pinay, medyo mubo. O de hawi da, ana, awatan lang to akong gihawat ganina. Amo ba, ana di ay? So, sound ana, o sige, ana. O, kana, biraha, kana, ana. O, ana, sige, kaya raman di ay, kanera. O, ana ha, okay na ka. O, sige, palayon lang ha. O, oy! Ano dito ang imong weights bitaw mas bugat pa sa imong body weight. Di ko kabalo kung nagpaduding ba sa ning bayaan na, sad? Basi nagpaduding. Lagi. Ah! Para sa apil man na siya yung taon niya. Di, duda ko nagpaduding ni siya. Okay, tanawa ka na nga Pinay. Ay, sos. Guba gyud ang papangi ka. Ilupan na pakong pagid sa hander. Oy, sa ato'y kaduang trending, makaingon nagitag sana all. Kaning atong convention diri ba? Nga dugay! Abi na tong mahimo ng haunted building, in fairness. Orad, niabot naman na siya 30 years, gawa magamit. Sobra! Tanawa, gikan kini sa DPWH Region 10 na mga pictures. Ayan o! Oh, grabe kaya makaingon mo sa nga sana Pila daw capacity ana, mosulod daw na siya og kapin 10,000. Grabe, no? At least, no, magamit na gino. Abi na ko, wala na gini, na nakalinta na gini. Di ba, Pimentel pa man eh? Pero kada siya, under na siya sa Baungon Bukidnon. Oh, tama ka na nga area. Sa area, Pero or, at least- or boundary. Pero in fairness mo kagay art, for the longest time, wala ba tayo maingon namin kagandi oro nga main nga area for big event. Wala na beta. convention hall. Oh, wala no? beta Or sukad-sukad. kanang matawag na tong gymnasium. Nga kanang ato agil kasagara to limkit kay kundili ang USTP. Pero dili kita antang iya. Dili na po oy. Napuso ba isa? Gamit gani nato ni kani adto tong una Asa? sa Bulwa gym. Ay, naman po tayo kuha nga lang sa amphitheater. Nga kamulo na po karon. Kamulo Pero na po ang karon. amphitheater, para lang di mabasa ang mga sound system. Pero ang audience basa. Pero kani good news kayo, ha? Oh, gitutukan mo ni Mark Villar. Kani malahos na Lahi oy kani. basa kumudagan ni si Mark Villar og senador. Oh. Suportaan yun nato mga kalahi. Tinod. Ha? Tinod. Lalo kaniya to congressman ba yan ni siya? Oo. Ha? Yung anak ni Villar, pinakadako sa Tibuok Pilipinas. Unya ka to congressman, yan, gihangi siya ni Digo nga, ikaw say dala diri Mark, kabalo ka nga nung siya ang gipili ni Digong Bakit? na mahimong public highway secretary. Oo. Tungod kay ana si Digong, di naman ni mangawat, bilyonaryo naman ni. Grabe kortahan na kayo na. Kung tuod man, grabe. Ay, larga diri. Proyekto dito. Grabe, bitaw. Unya, di lang kay nindot. Humanon yun on time. Actually, muna akong gusto sa atong mga trending diri nga everyday magpakita tang mga build na mga nahuman ng mga project para ba makita kay puro naman lang tagod makita mga di kani tanawa sus makain kag lahi ra gyud mga airport. Ulba na kay pang world class na. Ang mga bypass road na nabuhatan na. So mas dali na ang pag-access karon from province to province. Kanang kagayan di oro lang nato daan nga kanang postal road. Oh. Kana Dugay na kaya na. Kani ako excited kaning dalan nga shortcut nga padulong sa Iligan nga diri na kamuagi. Adiya nakabanda sa may karituan. Oo, mo bypass na kaning main road gihapon o di makales na pud kag gihapon og kuan. Traffic og atisos. O in fairness kani again ang convention na to very good. Very good. World class. World class. Very good. Ha? Nanagitay maingon nga wow. Pag mo yung gagagawin di oro nanagita. So pwede na ng mga PBA, MBA, pwede na Kasi siguro to ang kagayan di oro na, di na sa Baungon ha. giander mangyapon na sa Cagayan de Oro. Para na sa Northern Mindanao. Para na sa Northern Mindanao. Ana na lang. Kaya kami sa DPWH Region 10. O sige pangalan na to ano yan. Pimentel Sports Complex no. Kay Pimentel mang ginanagawa na ni. O, teka mo na.
Kaning isa na to ka trending sa ako pangking kanina. Nani audio ha. Audio. Ah. Nani audio. Okay, tingnan mo na mo ni Kaya ako mga kusga na ko monitor dre. Ah, Eh okay. giganahan ko aning ni surok di ang dugo. nasoko na kayo. Yan na. Thank For you. Cagayan de Oro, for example, and Mindanao, how much is the increase that we are asking? Yun lang ano dyan, nagagalit tayo dito eh. Because there's no answer at all. People died because of the inactivity of the vaccine czar. Let me state that on record. What are you doing? Thank For you. Cagayan de Oro, for example, and Mindanao, how much is the increase that we are asking? Yun lang ano dyan, nagagalit tayo dito eh. Because there's no answer at all. People died because of the inactivity of the vaccine czar. Let me state that on record. Tanawa. Di perting sukuan ni Kuan. Pero nagpagkaroon naging buntaga, nagpagawa siya press statement si congressman nga nagpasalamat siya kay ang Cagayan de Oro karon naka-receive og 35,100 additional vaccines to combat rising COVID-19 cases. So 35,100 Pfizer vaccines have arrived in Actually, arrived ang in Sinio. commitment sa Pfizer diri sa Pilipinas is 40 million doses. Oo. Ha? Tinod. So kung kaduha na siya di mga 20. Correct. Mga 20 milyones ang pwede maigo ana. Oo. So medyo in fairness naman kay di ba katugaling last na interview nato ni Kuan, congressman. Siya gyud ang sige balik-balik og padala og letter request hangyo nga madungagan gyud ang atong Kuan, ang atong mga bakuna diri sa Cagayan de Oro. So muna medyo ni Olbo na yung kaspa, nasuko na siya. Kayo sa Actually, ang iyang kasuko sa tinulan na lang, naman gyud nakatik-tik na ako sa iyang opisina. Ha? Di lang siya, nalimtan po daw niya sa iyang kasuko, Bern. Kasi nalimtan. Na iya po rin talang kasabaan ang lokal na gobyerno sa Cagayan de Oro. Kana. Tama. Nalimtan lang niya kung sa kasuko na diya. Pero iya ito itong isaybitan ba nga. Kani po niya sa lokal na gobyerno sa Cagayan de Oro. Ana. Kabalo ka. Implement og MCQ. 3 days na ko. Dili daiga 2 months ako maghimo mo balaod nga MCQ nga para sa inyo. Kabalo ka kagaya 3 days na ko nagtan-aw sa press conference. Ang perminti balik-balik nga siya. Ang ato nga magtinabangay lang ta. Magtinabangay lang ta kay unsaon man nato ng lockdown kung kita gihapon dili gihapon ta mo patuo. Ingana ra gihapon pa ka istorya. Okay man na siya ana. Okay man na siya yung ana. Lagi perminti ra man tayo lagi. Ang naa sa ground Mao na. is consistent with the press con. Ana, mao naman na diya. Kaya dili ka andam. Kaya kulang ang pulis, nangakobi ng pulis. Grabe po na. Ngano, dili mo makamobilize sa kadagang mga kagayanon diri. Panawagan ni call for volunteerism. Magtanod mo diha, bantay diha, kada kalsada. Ana ba? Di ba kinahanglan nga sa pulis di mo na ipanghatag tanan? Tinod. Ang problema kay kulang sa panawagan. Kulang sa mobilisasyon. Ana, o na diha nga to ang mga obserbasyon. Nag-emisik Pero yun. sa lang isayangan kay kun nyo diri nga mga politiko monta kamo, unya political season karon, unya yung ana inyong kinaiya. Remember, a leader is always tested in times of crisis. Tinood.